Dayon kang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hinggit, dayon kang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulan lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sab kanino. Maigsuon gisaulog karon ang piyesta ni Santa Catalina sa Alejandria or Saint Catherine of Alexandria. Mao ni ang patron sa atong usa ka archdiocesan shrine sa Karkar. Dako rong pista sa Karkar. Virgin and Martyr, modelo sa pagsaksi sa atong pagtuo diha sa pag-ula sa iyang dugo. Uban kaniya padayon natong iampo nga mahunong na gyud sa hingpit ang giantos nato nga pandemya. Ato sang iampo ang kalinaw sa atong nasod ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Ug ang atong mga benefactors and donors tagaan unta sab sa ilang mga grasya nga kinahanglan karon. Mura kong nag-ugom og candy ani kay naluasan akong dila. So pero wa ni madaot sa laing dila ha. Luasan lang. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtugot kang Santa Catalina pagpakigbisog tungod sa katarungan hangtod sa kamatayon. Itugot nga kami pinaagi sa iyang pangaliya, makasugakod sa mga kalisdanan tungod sa imong gugma, ug makaabot sa tumang kadasig nganha kanimo, kay ikaw raman ang among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang iyang mga kaaway nga daan ang nagsabot miadto sa balay ni Daniel ug ilang nakaplagan siya nga nagampo ug nangalyuko sa iyang Dios. Unya ilang giadto ang hari ug giingnan, kamahalan, dili ba nagsugo ka man nga kinsa kadtong modangop sa laing Dios o tao, inay kanimo lamang sulod sa katuan kaadlaw, kinahanglang itambog ngadto sa puy-anan sa mga leyon? Mitubag ang hari, magpabilin ang maong sugo sumala sa balaod sa Media ug sa Persia, ug dili mahimong usbon. Og ilang giingnan ang hari si Daniel nga usa sa mga binihag gikan sa Huda, wala magtahod kanimo kamahalan, kundili nagampo hinuon sa iyang Dios makatulo sa usa ka adlaw.
Sa pagkadungog sa hari niini, nasubo siya pag-ayo ug buot niyang luwason si Daniel ug naningkamot siya sa paghimo niini hangtod sa pagsalop sa adlaw. Apan ang mga kaaway ni Daniel nag-usa pag-adto sa hari. Kamahalan, nasayod kabaya nga ang balaod sa Media ug sa Persia dili mahimong usbon human kini ipakanaog sa hari. Busa gipakuha sa hari si Daniel o gitambog sa puy-anan sa mga leon. Giingnan niya si Daniel, hinaot unta nga luwason ka sa imong Dios nga imong gialagaran kanunay. Unya, gitabunag bato ang ganghaan sa puy-anan sa mga leon o gitimbrihan sa singsing sa hari o sa singsing sa mga kadagkuan aron walay makaluwas kang Daniel. Unya, mipauli ang hari sa palasyo ug nagpuasa siya niadtong gabhiuna. Wala siya mo apel sa bisan unsang kalingawan ug wala siya mahikatulog sa tibuok gabii. Sa pagkakadlaw na, midali ang hari pag-adto sa puy-anan sa mga leon ug sa paghiduol niya, misinggit siya sa tingog nga masub-anon, Daniel, alagad sa buhing Dios, giluwas ka ba sa Dios nga imong gialagaran kanunay? Og mitubag si Daniel, kamahalan, hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Ang akong Dios nagpadala og anghel aron pagtakom sa baba sa mga leon. Busa wala ako nila tukba, kay wala man ako'y dautan nga nahimo kanimo og sa iyang atubangan. Labihang lipaya sa hari ug mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa puy-anan sa mga leon. Busa gikuha nila si Daniel nga wala gayud maunsa kay misalig man siya sa iyang Dios. Unya gipatawag sa hari ang mga taong nagsumbong kang Daniel, lakip ang ilang mga anak ug asawa ug gitambog sila sa puy-anan sa leon. Ug sa wala pa gani sila matugkad sa yuta, gipanukog na sila ug giwatas-watas sa mga leon ang ilang kabukugan. Human niini, gisulatan ni Haring Dario ang tanang katawhan sa kalibutan. Matod pa niya, gipanghinaot ko nga makabaton kamog malungtarong kalinaw. Gipakanaog ko kining sugo nga kinahanglan ang tanang sakop sa akong gingharian, muyukbo ug musimba sa Dios ni Daniel. Kay siya buhi nga Dios ug walay katapusan. Dili malupig ang iyang gingharian, maghari siya hangtod sa kahangturan. Muluwas gayud siya ug magbuhat og mga kahibulungang butang dinhi sa yuta ug sa langit. Siya ang nagluwas kang Daniel gikan sa kapintas sa mga leon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hatagi siya himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Hatagi siya himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Yamog ug ulan, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Kabugnaw ug kamig, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Yelo ug
dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Mga gabi ug mga adlaw, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Kahayag ug kangit-ngit, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Mga kilat ug panganod, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaig ko ng Diyos, hallelujah. Pagdaig ko ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusa na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya ang nagpuyo sa Judea, kinahanglang managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa mga syudad, kinahanglang mamahawa usab. Ug ang nagpuyo sa banika, kinahanglang dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayod sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso niadto mga adlaw, moabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yutaa ug hiaguman niining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada o bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila
sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya motungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom og himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang nahitabo ni Daniel sa unang pagbasa, mura ni siyag pasiuna sa mahitabo sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo, kanang gasigig daig sa Ginoo, nagsigig hatag og himaya sa Ginoo, nga mao'y gisulti nato sa atong tubag sa Salmo. Niingon ta nga unsa to? Hatagi siyag himaya og pagdaig nga walay katapusan. Ang nagsuwat nining maong salmo mao si Daniel mismo. Nautong sa pagsige niyag daig sa Ginoo, nga didto siya sa yuta nga pagano nga lain ang gimando nga daigon, mao ang emperor, gi-accuse siya nga naglapas sa balaod. At tinuod man sa gyud, naglapas siya sa balaod. Pero ang balaod sa tao, ubos ra na siya sa balaod sa Ginoo. Nya kay ingon man Ginoo nga siya ra gyud daigon, siya ra gyud himayaon. Munas Daniel mo ni iyang gibuhat gani kining gisuwat niya dinhi sa atong salmo na nag-ingon, yamog ug ulan daygan ninyo ang Ginoo, kabugnaw ug kamig dayga ang Ginoo, yelo ug niebe dayga ang Ginoo, mga gabi ug mga adlaw dayga ang Ginoo. Murag si Daniel wa siya muhunong sa nakitarang tao mo imudayeg sa Ginoo, hastang mga hayop, hastang mga kaning tanan nga nias kalibutan, apil ang mga tubig, ang bato, kaning gipanghisgutan niya dili tanan, kahayag ug kangitngit dayga ang Ginoo, mga kilat ug panganod dayga ninyo ang Ginoo. Paila ni Daniel ba nga ang tanan binuhat sa Ginoo, mudayeg sad sa Ginoo. Kisa may gabuhat anang imong naong nya ni dayeg kas Ginoo, kada nimo tan-aw sa imong naong. O nagsige kag mahay sa Ginoo nga mao na imong naong. Daghan ra ba kay na anak karon? Ang atong tumong dili ang pagpanindot sa tong naong, di pagpanindot sa tong lawas, ang pagdaig sa Ginoo. Nga karon kay nga akong dila giluasan man ako sa inon, mga luas sa dila dahigan ninyo ang Ginoo. No nang gasigig sakit ron ako. Ana, dahigan gyud ang Ginoo. Kanang imong bana kisa may gahimo na. Nya ni dahil kas Ginoo kada nimo tan-aw sa imong bana. Ha? Kamo mga asawa, daig mo? Di ba maningog? Kanang imong asawa sad, ikaw bana, kisa may gahimo ana. Oh, daig sad ang Ginoo tungod sa pagkakita nimo anang imong asawa. Kamo mga ginikanan kanang inyong anak, kisa may gahimo ana. O dili biya kamo ang Ginoo biya nya nagdaig mo sa Ginoo kada niyo tan-aw sa inyong anak, o yaw-yaw balikas pangasaba. Oh klaruhan na ninyo ha. kamo kisa may gahimo ninyo.
Nga ikakita na ko ninyo, nagdaig ko sa Ginoo. O magdaig na ko sa Ginoo kung naikulikta. Wag ikulikta, moingon ako, pasti landlord, alkansi, tani misahada. Sakit pa to luas, yawa pag ikulikta. Mao na, kinahanglan kay taog awareness. Og atog yung tinud-on og kanibang pamalandong motong pag-akyos na ni Daniel, wa man gid siya mo patuo, gihug siya ngadto sa leon, mga leon, tangkal sa mga leon, gutom nga mga leon. Nya ang hari nga si Darius, usa siya ka hari nga dunay kasing-kasing nga iyang na nituo siya ni Daniel, pero wa man siya mahimo kay balaod man itong gihog itong sayos buntag. Matod pa sa itong unang pagbasa, ang hari in town wa katog, wa mukaon kay guol kay siya kay iyang best friend igo sa balaod. Gisayon niya adto dito sa tangkal, singgit in town siya, Daniel giluwas ba kas imong Ginoo? Sus, nitubag si Daniel dito sa ilawom. Mahal nga hari, nagpadag anghel ang Ginoo dire. Wa gyud ko unsa as leon kay gitakom sa anghel ang babas leon. Suko kay hari, pagkuha niyang Daniel dito, gihog bitaw niya kadtong mga nagsumbong niya, apil pang ila mga mga anak, asawa, ay mga laki ra may mo sumbong sa una. Hastan wap agan ni kuno mo tugkad siyuta, gikunis-kunis nas mga leon. Sa may punto ni ini nga kanang mga taong di mo tuo Ginoo, silutan gyud. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang pagsupak-supak sa mga Hudiyo ngadto sa Dios, gitag-an ni Kristo nga moabot yung panahon nga likusan mo sa inyong mga kaaway o pamation mo. Unsa may supak-supak sa mga Hudiyo ngadto sa Ginoo adtong panahon ni Kristo, kana bitang kwarta ang ilang gihimong sentro. Mao tong pag-abot ni templo, iyang gilimpyuhan ang templo ni Kristo, iyang gilimpyuhan. Pero gipatay na hinaos Kristong ng limpyos templo kay gusto gid sila kwarta. Munang nailog yun ang Jerusalem, og karon ang mga Hudiyo wa na dito sa ilang templo makasaka kay lain na may ga-occupy. Ari na lang sila sa gitawag og Wailing Wall. Ari na lang sila magparok-parok sa ilang ulo sa paril nga nagtuboy bas templo, tan templo babaw di ay paril dire, kaapil sa dito pag adto na mo sa Hulilan, parok-parok sa kungo dito kay suluban man kanang yung nana niya naasa dito parok-parok niya pang suksok nimo imong petisyon ana mga lungag-lungag sa paril. Unsam na siya kasakit kay nahugno ang ilang authority sa pagsulod sa ilang gimahal nga templo. Ang ikaduhang bahin sa ebanghelyo naghisgot nga ang kalibutan mismo tapuson sa Ginoo. Mao na siya gitawag katapusas kalibutan, kay ang kalibutan mao man ang templo sa Ginoo. Kini sa atong lawas part ba nis kalibutan, naaman tayo tagsa-tagsa kakalibutan, templo sa nis Ginoo. Nya kundi gayta magmatngon, dili na to gamiton ang atong lawas sa Diyos nun nga kabubuton, laglagon sa Ginoo ang atong lawas ngadto sa impierno. Kaya nga naman, kung musupak tas Ginoo, ni welcome tas kaaway sa Ginoo. Ug ang Ginoo dili manghilabot, dili siya manalipod kanato. Kisa mayang panalipdan, ang sama ni Daniel, si Daniel
Si Daniel nagsunod sa Ginoo, agitak ang babas leon. Niya kadtong mga nagsumbong niya, wa man to magsunod sa Ginoo, gasunod mas balaod sa tao. Unsay resulta? Pag abot nga to leon, agi kunis-kunis dayo. Niya kamo gasunod mo sa Ginoo. Ha? Mura man gud mo mapanagan-on kay ang imong sunod. Di mo mamalikas. Di mo manglibak. Dili mo hangol og kwarta. Di mo hangol og mga butang. Di mo masigi og pangigi ana inyong mga yuta na mga kural. Di mo magsigig kasukuan ang mga taong gasigig daot ninyo. Pareha mong Daniel, na okay ra gyud kaayo bisag isumbong, magpalabay ra sad ngadto sa babaliyon. Kamo mga asawa, ang inyong asawa, ang inyong bana, mangabit, dili mo masuko. Muhilak ra mo sama ni Maria, na muhilak ra nya di masuko. Ano man lagi mong tingog? Ang pare, di masuko kung wa na'y kolekta. Ano na? Mo niya itong check-upon. Kay kung di na ganita magsunod sa gustos Ginoo, patay kita. Hapon bitaw, birthday man to nako, no? Hapon, ana. Niya ni Uwan, ning Uwan man to. Nako ana gini, patay gini among selebrasyon ani. Ingon din ko sa Ginoo, Lord, naning kamot di ako sunod nimo. Naman sa mo sulti-sulti, samtang ni pahuway ko to babaw ba. Kung kwarto, mga buntag, kay gimtong uwan, hantod hapon. Ning kamot di ako sunod nimo. Namingon sa desa kong unahona, ay dili sa tatanang higayon, ay buangon sa ka, nako bitaw, buangon sa ko. Nako bitaw, buangon man ko Lord, pero nahigugmam sa kanako god. Nya birthday guro nako. Ay lagpauwan na tingali, oy, dito, apag-abot yun na mo, maugay pagtuang sa uwan, dito, andam-andam na para sa misa, alas 4, daghan kay nakadto, kay wala naman yun mo uwan, hangtod sa gabi nya, butangan pag yung bono sa Ginoo, nihapit pag yun si Archbishop Palma, dito pag yun nanihapon, lipaya lagi na ako, sugot kong matay gabi Bitaw, pitig na ko lipaya. Karon pwede na ko nga di na sad mamatay. Ning abot no luas noon kay dugay gikato, nag-enjoy maayo ba. Nabitang inigigda nga di ta hapit makatog kay sige tag sibor bala nindot tagid Lord no. Nindot tagid nimo. Ning Ginoo niya ay napakasa nako. Last na lang ni Lord. Ingon ana ta kahuyang pero wa magpasabot nga makasa ta di ta ka maumuday o maghimaya sa Ginoo. Labaw sa tanan, andam unta tang masakitan, andam unta tang magantos aron ang atong lawas magamit nato sa Diyos nun nga pamaagi. Paghimo na sa mga presentasyon gabi ni tan-aw pa magkadiyot si Archbishop honghong day siya nako. Mindot ang mga nagpresent no, na ibatan-on na asay mga gulang-gulang, di asay mga ang imong audience din karon, ang imong nanambong, di apay mga batang yagit, ang mga sasing boys ba, di sa atubangan. Ni siya imo sa silang atiman nako, maugyod bishop, di atiman gina sila. Lingaw kay siya, lingi siya, klaro kayo ni, you manage well your parish. Ana siya. Na lipay sa ko nako. Walang kakibaw, Bishop. Lipay kay siya. Nakaingon sa ko nga, gamay, dahan naman sa kuya daghang kabuang god, naman sa kuya daghang kakuwangan, pero di din na mo'y tanaos Ginoo. Ang tanaos Ginoo, ang ato yung pagkamakanonayon nga mo balik pag-ingon Lord, nasayop ko, pero mugbago ko. Magbasol ba, maghinulsol. Muna paduong naman ta Advento, panahon na sa paghinulsol, panahon sa pagbasol, unsay nabuhat na tong di maayo atong basulan, kay ang Ginoo malipay man ana, nya ihatag ra pod niya ang kalipay o katagbawan.
iya rasang ipada ang iyang grasya. Muna, di ta maguol kung masayop ta, makasa ta, ang atong kagulan kung maparihan atas nagsumbong ni Daniel nga di gyud mo compromise. Maliwat unta ta sa hari nga bisan tinuod ni hatag siyag order pero ang iyang kasing-kasing naghilak, ang iyang kasing-kasing ngandoy nga mugawas gihapon ang gahom sa Ginoo. Namang gipanahon nga murag mapugos taghimog sala tungod sa balaod sa atong lawas, pero ang ato untang kasing-kasing magminatay unta sa kaguol ngano nga nadako sa akong lawasnon nga kailibgon or lawasnon nga kahuyang. Kana mo importante kayo para sa Ginoo. Unang lumba lang ta ani o kinsay maghimo ani. Si Santa Catalina of Alexandria, bright kaning bayhana nya may mo sangyaw ba dito man sa Egypt nya iyang gipriso ni siya kay gi persecute man to mga Christians mga 4th century. Gipriso ni siya. Pag priso niya, mobisita man dito ang Empress, ang asawa bas emperor, niya perti man niya ka sikat tungod sa maik siya musulti. Na-convert niya ang Empress. Hasta kato mga guard dito, hasta pang head sa guard sa prisuhan, na-convert niya. Pertin suko as emperor, gipatay siya eh. Pag ato na mo sa Mount Sinai, tangas mamingad to, sa tiilan ana, naidako kaya diha nga monasteryo or chapel, simbahan ba to? Dedicated to Saint Catherine of Alexandria. Kay sikat gini kay siya dito sa Egypt. Tungod sa iyang kabuutan, og ka-bright, og iyang ka-putli, hangtod sa kamatayon. Wa matapos hangtod karon ang iyang dungog og himaya. Natakdan siya sa Ginoo. Muna ang karkar karon Archdiocese of Cebu ug ang Diocese of Dumaguete. Grabe kay ilang paghimaya sa Dios pinaagi ni Santa Catalina. So may tang maliwat-liwat sa daniya. Halag mga matay basta holy. Sige, manindog na ta. Diha sa hugot nga pagtuo ug pagsalig atong ipadangat sa Ginoo ang atong pangamuyo ug moingon kita, Amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga namunuan sa simbahan, magmakanunayong magsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang anaa sa mga kadagkuan sa gobyerno, dili malingla sa mga bulawan, sa lapi ug sa gahom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga alang ni atong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo,
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga kadtong mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makaangko na sa kinabuhing dayon uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Ginoo, kaluy ang imong katawhan diha sa pangama ni Santa Catalina sa Alejandria, dawata ang among pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihanamon, nadawat na mo kini nga mong ihalan, ang panumino nga amon sa yuta. Kung ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanan. Daigurang Diyos, daigurang Diyos, daigurang Diyos ang tutsaka ang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug liguna kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Catalina pinaagis pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaog sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir, Santa Catalina, sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Catalina, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man tanging harian ang kahimayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with anger, will not do good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Ginoo, kaming nangadasig
sa mga balaang misteryo ug nagsunod sa katingalahang kamakanunayon ni Santa Catalina, nangamuyo nga mahimo kaming takos pagdangat sa mga ganti nga tunhay tungod sa pagpailog. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Dagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulayng dayon nga ito kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya ining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahinawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos non nga kaputli. Apan, mahitabo ra ni kung sama ni Daniel, sama ni Santa Catalina, gigita mulunga sa pagsunod sa Ginoo bisan pag muagas ng atong dugo o mahulga na ang atong kinabuhi. Update sa atong nahalin sa atong Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction or DOPS. As of yesterday, ang nahalin niabot na og 1,601 slots. Atong pakpakan ang Ginoo. Ang ato na lang habilin daghan-daghan pa ni 58,399 slots. Sa di pa mo mga matay sa baba sa leon, makapalit patingali mo ani, no? So atong himuon ang pag-ampo alang sa makalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on. Pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan.
Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang Ang hayag nga walay pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katugulan at panahon.